Usa ka pulis nga sakop sa Aviation Security Group na Dunggaban Patay. Gawa silang Pinoyanan sa may sitio Kudo, barangay Pahakdak, bayan sa Lapu-lapu. Ang biktima mao si PO3 Alexis Rojas, mulupyo sa Nasong Dapit. Ang mga suspect mao ang 22 anyos nga si anak Lito Malinaw ug ang amahan ining si Domingo. Nasikop ang amahan ug anak human sa krimen. Sa pasunang investigasyon, gibadlong kuno sa pulis ang 22 anyos nga suspect tungod sa kalambigitan ini sa illegal nga drugas apan nasuko kini. Hinungdan nga nadunggaban ang biktima. Samtang matod sa suspect nga giunhan siya pagdapog sa biktima, hinungdan nga napanglimutan siya ug napatay kini. Tawag ko niya pag tawag niya nako abi og unsa gitang paros mo dire mo gihapag kong dire ba. Kadua niya pag dayon akong lakaw dapog ko niya. Ingon siya, tug-an ito kisay mo patug-anon. O madlok, gitug-an sa papa. Ni agto mo papa, makigistorya ang tagi, sukmag. Mauto ako, nagsunod man ko nga, wakiba akong papa nga, nagdaw ko chilyo, akong gidunggab. Ay na pulis nga na disgrasya dito. But ito, away to sa kuan, drugs din ang involved, nagibadlong sa atong kapulisan kay baluman siya nga kung nagpuyo ka din ha, you have to report it to the police or kinahanglan badlongon nimo ana kay aron dili ka ma-reported. So wa siya makapangandam, gitabangan man siya sa kadtong mag-amahan o mo to na disgrasya.